Good day everyone. So magtabi na punta ninyo mga igsoon karon sa pagkamaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Last time mga igsoon ato na nag-discuss ang Salmo 23:1. Dayon human adto katong ang kana nga verse, it's about how to motivate yourself. Ikaduha ang verse 2 pinakauna katong ni-give. Katong He makes me to lie down in green pasture. Ano magpabilin niya punta sa verse 2 karon sa ikaduha nga part ato. And this is ang ayat ikatulo nga episode sa ato ang gihimo nga series. And this is ang verse nga nadaari mga igsoon is ana siya dari. He leads me beside the still water. So ang atong topic karon mga igsoon is all about trust. Importante kaayo sa matag usa ka kinabuhi ning gitawag nga trust. Kung wala gani kay salig sa isa ka tawo mga igsoon, lisod kaayo ka mahigugmaan ang nga tawo. Because ang relationship mga igsoon nga tinuod nga puno sa gugma, puno pud na og pagsalig. Kay lisod kayo ka moingon mga igsoon nga puno ka sa gugma pero wala kay pagsalig ana niya. Lisod kay ka moingon sa Ginoo nga puno ka sa gugma sa diha sa Ginoo, imong gugma sa Ginoo grabe ga pangawas pero wa kay pagsalig niya. So kinahanglan nato ning palaluman karon ang pulong nga pagsalig pinaagi ani nga verse. Na yung mga tulo kapag tulon-an na pud tagtulo kapag tulunan ang atong makuha ani mga igsoon na pag moingon ka aning He leads me beside the still waters. Ang pinakauna mga igsoon, kinahanglan nimong sabton kung unsa ang karnero. Ang isip na karnero mga igsoon, inani pugka. Ang karnero mga igsoon, talawan kayo na. Ano to? Talawan kaayo ang karnero. Nganong talawan man? Tungod kay ang karnero mga igsoon, pag makita na sila tubig nga flowing kanang lihok na tubig, bisan pag unsa na sila kauhaw, dili gid na sila mo duol ug mo inom ana nga tubig ganun. Mahalok sila, ang feeling nila dili sila safe. That's why mangita gyud og pamaagi ang magbalantay sa karnero igsoon nga pangitaan sila place nga still water. Mubitaw ana ang kanta, in the secret, in the quiet place, in the stillness, you are there. Ana pa ang worship, and I will be still, know you are God. So, importante kay ni nganong daghan kay word nga still because in ana ka ang imo ang comfort mga igsoon ay ra ka may mong comfortable muduol sa Ginoo o magpapuno sa presensya sa Ginoo, magpabusog sa presensya sa Ginoo gikan si mong kauhaw pag feel nimo nga secure ka ana. That's why your shepherd, your God, the almighty and divine God needs to find a way mga igsoon ibutang ka sa the most still place para sa imo. Pinakakalma nga dapit para sa imo. That's why ito talawan ka. And kana bitong verse nga una siya katong He leads me beside the ano siya nga ang pinakauna ana siya daring sa verse 2, He makes me to lie down in green pasture. Ang unang attitude sa karnero mga igsoon ana nga pamaagi is tapulan. Kaya ang karnero di na mo higda basta dili mabusog. Ani kaduha nga pamaagi darita una tapulan, sunod dali ra kaayo mahadlok. Muni ang atong pinakauna nga point karon, dali ra gyud kaayo ka mahadlok sa imo ang kinabuhi. Nga kung walay pamaagi sa magbalantay sa karnero, ambot lang, kabantay ka. Sa panahon nga mahadlok ka sa imong problema, mahadlok ka, kay guilty na kayo ka, lisod kayo ka mampo. Kabantay ka. That's why gusto sa kaaway igsoon nga hadlokon kaniya pag maayo. Nga naman, kay pag mahadlok ka, bisan pag uhaw kayo ka sa pamuhat sa Ginoo, bisan pa gutom kay ka sa presensya sa Ginoo, pag mahadlok ka igsoon, I'm telling you, magpalayo gyud ka sa dapit in asa ang Ginoo. That's why you really need to trust your shepherd. Sa panahon mga igsoon nga mahadlok ka, nga nampuno ka sa kahadlok mga igsoon, pinakauna nimong ibutang sa imong huna-huna, it is not about my fear, but it is about my trust unto the divine being. You know what mga igsoon, ang kaaway ra gyud walay lain buhaton sultian lang gyud ka kung unsa ka kadelikado sa imong kinabuhi. Pero ang sulti sa Ginoo, ang kanunay niya ginatag si mo, your security.
how much He values you, how much He cares for you, and inana ka maayo ang Ginoo. So it's up to you kung asa ka mo pili. Sa imo bang sulti sa imo ang pagkatalawan o ang sulti sa Ginoo. But again, pinakauna na to nga punto ang imong attitude nga talawan kaayo ka diya sa Ginoo. I do believe mo agree ka pag moingon ko nga talawan ka. Talawan ka na kay kadlukan nga mawala sa imo. Hugot kayo. So ikaduha mga igsoon nga kinahanglan natong masayran is He will make a way and He will provide a way. Sa aning talawan mga igsoon, baliko na ko ni God knows it. Klarohon lang nako si mo ha. Kabalo ang Ginoo nga talawan ka. You don't need to act as if you are strong. Nga naman, because sometimes mga igsoon, balik lang ko sa unang punto para maklaro kayo. Pilingon ra kayo ka. Pilingon ra kay kasangatan nga mag-ingon-ingon sa imong kaugalingon nga isug ka. Pilingon ra kay ka nga mag-ingon-ingon usay sa imong kaugalingon nga strong ko kaya nako ni di ko muhilak di nako ni kunan. But you know what? God knows that you are weak. God knows that you are fearful. God knows nga talawan kayo kasangatan mga igsoon. God knows nga kahilakon na kayo ka. God knows nga dili na nimo kaya. That's why ang sulti iklaro sa Ginoo sa imo. Dili kinahanglan nga imo nang taguan. Dili kinahanglan nga magpa-as if nga kusgan ka tubangan sa Ginoo. You need to show God, Lord. Talawan bitaw ko. I need you. Nga naman, the moment mga igsoon nga imong ipaklaro sa Ginoo nga talawan ka that you need Him, that's the moment mga igsoon nga ang pagka-shepherd ni Lord is iyan i-activate sa imo. Kuha nimo. Bisag unsaon nimo pangitag pamagi mga igsoon, I'm telling you. Kinahanglan kag still nga place para mawala ang imong katalaw diya sa pagpangalagad sa Ginoo. Nga naman, because if you keep on showing yourself as if isog ka, like normal nimong ginapakita sa imong pamilya, normal nimong ginapakita sa imong barkada, normal nimong ginapakita sa imong church mates, bisag ka maka-backslide na ka, bisag delikado nga na kay ampo-ampo, nga na kay devotion na usay imo yung pasig nga okay, on fire ko, bisag dili na. You know what mga igsoon, say tawag si mo na, you're killing yourself. Again, so, you're killing yourself. Ikaw na ako kang tunood karon, you're killing yourself. You don't need to tell everyone nga inani ka. You don't need to act like that, igsoon. As a sheep, mga igsoon, you need to understand that God knows nga talawan ka. And sa imong pagkatalawan, nanay gustong buhaton ang Ginoo sa imo. That's why, be who you are. Sunod, God wants you to be to you. God wants to be with you like a daddy. Sa panahon mga igsoon nga talawan ka mo ni imong una nga bantayan. Nga sa panahon nga talawan ka gusto lang gid i-prove sa Ginoo sa imo gusto siya magpaka-daddy. Anang imong pinakahadlukan nga moment. I remember ni isa ka bata, pahadlok man ko sa ngit-ngit. Pwede ko magpauban nimo. And as a father mga igsoon, nga naigugma si ang anak, iya ginang ubanan niya. Anak kadili siya ikaw rin katalawan ba nimo? Di ba ina na ba? As a daddy mga igsoon, kung asa gani weak ang iyang anak, dito gid niya mas i-show ang iyang love. Dito niya mas i-show ang iyang comfort. That's why I'm telling you mga igsoon, you don't need to act as if kanang paisog-isog ka nga naman. You miss the moment nga magpaka-daddy ang imo ang papa sa imo. And that's the most wonderful moment. It's not about mga igsoon nga mo ipakita nga weak kay ka and luoy kay ka, but it's just the fact na gusto lang ka magpaka-child sa iya and He wants to be your real daddy anang nga time. Moingon siya, okay na, kabalo ko nga nahadlok ka. Ubanan ta ka kay palangga ta ka. Pagkanindot. Igsoon, usay maulaw ta. Anang ipakita nga hadlokan ta pero dili unta makatagnig pagtulunan sa imo. Kanindot kaayo ipakita sa Ginoo ang imo ang unsa ka katalaw niya para mas musalig ka niya, mas makita nimo ang iyang pagmilagro sa imo. Amen. Ang ikaduha mga igsoon dito ta si ikaduha kaya akong dalion. He will make a way and He will provide a way. After that mga igsoon, ako na nasulti sa inyo ang ni-give nga place. Kabalo ba mo nga panagsa kay muulan diha, pero pag muulan diha mga igsoon, mas stuck ng tubig diha sa lalum kay nga bangag. And after pila nga days may mo nang kalma. And dito dayon na dadon sa magbalantay sa karnero ang iya ang mga karnero. And if walay ulan mga igsoon, kabalo mo siyang buhaton, mangita siya pamaagi nga magkalot siya, maghimo siya yang oil well, butangan to niya tubig itong pakalmahon before niya ipaduol ang ang mga karnero. What God wants to tell you mga igsoon is this, because He knows nga talawan ka, He is finding a way mga igsoon for you to be satisfied in that kind of thirst. God knows nga bisang gitalaw kanang imong mga kaluyawan, we all have weaknesses. Nay uban weak kayo sila anang mobile games.
weak kayo sila unsa-unsa kanang ma-okay sila aning ilang pornography nga ma-set free sila, weak sila sa girls, sa glory, sa gold, weak sila. You don't need to act as if you are the most holy person. Give it unto God. Tell God, Lord, weak ko aning nga part nga naman. He will make a way, mga igsoon. Maghimo siya well, maghimo siya ganang iyang kaugalingon nga strategy just to meet your need, just to meet your kanang kinahanglan kaysa nga tanan, para maipakita niya sa imo that He is really your shepherd, that He is really so serious sa pag-atiman niya sa imo. Dili nga pasagdan kanya kay ikaw inana imong weakness, bahala ka ma-impyerno ka, dili. He is finding a way, mga igsoon, for you to be okay. Unsa to? He will make a way and He will provide a way. Dili lang kaya mangita lang siyang pamaagi. What if wala nagi pamaagi? He will provide a way, mga igsoon. Ang pangutana, mga igsoon, na ba'y imposible sa Ginoo? Kanang imong problema, gamay ra kay na sa ngatanan, ikumparas pagkamaayo sa Ginoo, pagkagamhanan sa Ginoo. I'm telling you, again, enough from that cosmetic, enough from that hiding from original you. You don't need to tell everyone nga inani kay kasangatanan. Sometimes you need to show unto God that you need Him, that you are weak, that there is something in you na human nature nimo nga mag-exist, for God to show unto you His mercy, His love, His loving kindness, Him being your groom, Him being your daddy, Him being your father, Him being your parent. Because usay mahimong tinuod nga parent ang pagka-parent pag makita nila ang weakness sa ilang children. Ano lang, pinakalas, mga igsoon, nga pagtulutan. Because kitalawan man ka, and then kitalawan ka, He will make a way and He will provide a way sa imong part mo ni ang gusto nga isulti sa imo. God wants you to wait. During sa imong pag-trust sa iya, imo nang nasayran igsuon nga talawan ka, you need to trust Him kay nga naman, kay He will make a way and He will provide a way. And please trust Him, and in order for you to trust Him, you need to wait. God wants you to wait. Yan naman, sometimes igsuon ang Kristohanon, pag mahadlok na gani kay nasangatan, pag emotional na gani kay nasangatan, tungod kay natalaw na, mangita na sila kaugalingon nga pamaagi para isolve ang ilang problem. And ang ending, mga igsoon, mas na worse, mas na backslide na nun sila. Because sometimes, mga igsoon, this is the reality. Pag suko na gani kay ka, pag hadlok na gani kay ka, walay maayong langit dong pamaagi nga imong mahuna-unan. Walay langit nung pamaagi nga mga mapop-up si mong una-una. Nga naman iya sa kaaway ang imong emotion. Dili siya balance. You need to be still. You need to think. You need to really trust God ani nga time. Nga please, God is telling you, don't make any rash decision when mahadlo ka. But pray. Meditate, unsa man, avoid compromising situation, unsa pa yun, kanang read the Bible, know God better, ana nga time nga naman, diha nga time, kinahanglan ka mo wait nga naman, coming na ang pamaagi sa Ginoo. Nanay still water nga giandam sa Ginoo. You know what I'm telling you, mga igsoon, it's not about unsa ka long journey ang imong ubanan sa panahon nga mangita mo ni Lord, pangitaan ka ni Lord igsoon, og asa ang still water nga matagbaw ka. You know what, igo ra gani ka nag-uban-uban niya, but sa gani ang nangitag pamaagi, magbagot-bot pagyud ka. Igo ra gani ka nagkinabuhi dari sa kalibutan, siya gani ang naghimog milagro, siya gani naghatag ka daogan sa imo, magsige pagyapong kagreklamo. Enough from that, mga igsoon. It's not, you know what, sa relasyon, it's not about unsa ka kauhaw, but it's about kinsa imong kauban sa panahon nga uhaw ka, tagbaw na ka. I remember sa una na ako ga-date sa akong isa ka uyab, shout out di ay sa una sa akong ex, shout out pag karon minyo na siya and we are close friend, di ba Zay? Kailan na siya, kinsa na siya. So klaro kay sangatan, mga igsoon, nga ato sa una ato among moment is in magbaklay ka on mi kwarta, magbaklay mi bisag gutom na isang atan may igsoon, wag mo reklamo nga naman, feeling na busog mi nga naman, ay like at first love, like inana first uyab na seryoso. So inana ka experience, inaani pod sa panahon, mga igsoon, nga uban nimo imong tinuod nga karelasyon, ang Ginoo uban nimo. Again, it's not about unsa ka kaluya, it's not about unsay naa sa imo nga negatibo, but it is about the opportunity nga kauban nimo imong shepherd. It's about the opportunity nga, Lord, mag-uban kita, bahala guhaw ko, basta ikaw lang sapat na. Abot sa unahan pagid i-satisfy pagkat ganiya, mga igsoon, saligi ang Ginoo. This is about trust, mga igsoon. It's not about how difficult the situation, but you need to trust
trust your lover. You need to trust your comforter. You need to trust the divine and holy being. In other words, pag na kay full nga trust niya, bahala naa kay weaknesses kay given naman gid na kay you are human and di gid ka perfect. Imo din siyang saligan nga He will make a way and He will provide a way, and because you trust Him, you will wait for Him nga mapaingon gid mo sa sakto nga dapat. I do believe mga igsoon nga kato nga mga pulong makahatag tug dako nga pagtulunan sa inyo. Again, this is Pastor Jay telling you, when you pray, everything will be okay. To God be the glory and God bless us.